Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, versikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, versikulo 6. Mga kapaglaong, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan. Ang unang bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma uban ang ikapito nga sugo. Atong sugdan ang paghisgot sa ikapito nga sugo nga mabasa sa Exodus kapitulo 20, versikulo 14. Nagkanayon, dili ka magpanapaw. Kun sa ikalima nga sugo, nagpunta riya sa paghatag gibug-aton sa tinubdan sa kinabuhi sa kalibutan. Ug ang ikaunom nga sugo, nagpunta riya sa kinatibuk ang aspekto sa kinabuhi. Niining ikapito nga sugo, atong tagdon ang kaimportante sa relasyon sa magtiayon nga maoy mumugna sa maayong Pinoyanan aron masunod ang ikalimang sugo ug mamatuto ang magatubo nga kinabuhi aron matuman ang ikaunom nga sugo. Ang pagsupak niining ikapitong sugo maghatod sa pagsupak sa mga gisundan nga mga kasuguan. Daghan ang angay hisgutan niining sugo ug daghang mga seminar nga ginahimo aron mapalig-on ang pagtuma niini. Dili ka magpanapaw. Gisugo kini sa Dios kanato tungod kay wala kita nagapanapaw. Ug sa lahi nga bahin, nasayod siya nga usa sa kaluyahon sa tao mao ang pagpanapaw. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios si Adan. Ug sa dihang nakita niya nga nagakinahanglan si Adan ug kauban, iyang gilalang ang babay aron mamahimong katimbang niya. Atong timan-an nga isa lang kababay ang gihimo sa Dios. Laktod pagkasulti, ang disenyo sa Dios sa tao nga ang lalaki adunalay usa ka babay isip iyang asawa. Ug maingon usab sa babay, asawa sa usa lang kabana. Ang relasyon sa magtiayon nagakinahanglan og pag-atiman. Sama sa bulak, sa diha nga kini gitanom, gikinahanglan kini bisbisan matag adlaw. Kuhaan og mga sagbot nga maoy muilog sa katambok sa yuta. Ug bungkalon ang yuta aron humok ang pagkatag sa gamot. Kinahanglan insakto ang pagbulad sa adlaw. Dili sobra ug dili usab kulangan. Kun kini mamulak na, mas ampingan ang tibuok tanom tungod sa kaanyag niini. Kay basin unya adunay mupakli niini. Ang relasyon sa magtiayon mamahimong ligon kun sama sa bulak nga gitanom. Ginaatiman kini kanunay. Ug bisan pa ligon ang relasyon sa duha, sa gihapon kinahanglan kini pagabantayan kay basin adunay mga tintasyon sa palibot nga maoy mukawat sa kanindot niini. Sama sa bulak nga kuhaon sa kawatan. Masukod ang kaligon sa relasyon sa magtiayon, pinaagi sa kalalumon sa naabot nila nga pag-istoryahanay. Ang pag-istorya nga makapadayag sa gibati, dili lang ang panghuna-huna. Ug labaw sa tanan, walay mga tinaguan. Masukod ang kaligon sa magtiayon, pinaagi sa kalapad sa nalatas nga mga pagsulay. Sa dihang adunay problema sa kinabuhi, ang duha magtimbayayungay. Masukod ang kaligon sa magtiayon, pinaagi sa katas-on nga naabot nga kalipay. Kini nga kalipay nabatnan tungod kay ang duha nagkuyog sa paghimo sa mga buluhaton ug pagdawat sa mga panalangin. Masukod ang kaligon sa magtiayon, pinaagi sa kaluag sa kagawasan nga gihatag sa matag usa. Dali lang kini mahimo sa duha tungod kay ang pagsalig sa usag-usa ilang nabatnan gumikan kay ang matag-usa nakapamatuod nga kasaligan. Masukod ang kaligon sa magtiayon, pinaagi sa kahuot sa paggunitay sa duha. Ang matag-usa dili makaako nga maglagyo sila tungod kay ang matag-usa nasayon nga ang ilang kapika sa kinabuhi mao ang ilang ikaduhang pagkasila.
Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong hinumduman nga ang Biblia nagatambag, mga asawa, tahura og sunda ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod kamo sa Ginoo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang iglesia o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Mabasa kini sa Efeso Kapitulo 5, Versikulo 22 ug 25. Alang sa wala pay kapikas kinabuhi, andama ang imong kaugalingon aron mabatna nimo ang maayong relasyon sa imong asawa o bana uban sa giya sa Dios. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios, sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon, nga anaara sa atong pagpili, kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi, mao ang atong panabihon.